Ingon ani ang among kinabuhi diri daplin sa baybay mga my loves. Akong ipakita sa inyo ha kung unsaon namo pag-arya ang puko nga manumano mga my loves. Kaning trabaho ang mga my loves hago kapoy. Pero at the same time maka-enjoy. So maog yun ni siya trabaho mga pobre mga my loves. Kung daplin mog dagat makarelate jud mo aning among trabaho. Pinaagi aning among pagpamukot mga my loves. Diri mi nagkuha sa among panud-an kada pamukot namo. Og mausad niya nga amo ang source of income diri sa amo ang lugar. Kini mga my loves akong ipakita ninyo kung unsaon gyud ang pag-arya ug unsa kahago ang pag-arya sa pukot. Manumano ra gyud ni mga my loves. Ayo na mo katingala kung among pukot mala kaayo ni hastang hugawa kay dugay-dugay gyud mi nga wala nakapamukot. Dugay-dugay gyud ni siya nga na standby. Kay lagi nagpakuha pa manggod ang tamarong o wala koy kauban nga mamukot. So kaning among pagpamukot mga my loves diri ra daay ni daplin sa amo ang baybayon. So maklaro ra man gyud diri sa video ang seawall, ang Plaridel Boulevard. So mga pobre ra gyud mga my loves ang makarelate ani nga trabaho. Ang mga nagpuyo ra gyud og dagat ang makarelate ingon ani nga trabaho. Bahalag pobre mga my loves. Importante buhi og naningkamot ta. Ukirag pobre basta malipayon og maayo lang ang atong panglawas mga my loves no. Mao ra gyud nay pinaka-importante diha. Nga tuwa lang nga makasurvive ta kada adlaw, makakita tag income kada adlaw, nga igo sad nga makakaunta. Mao nang para makasave tag panud-an, mao nang kinahanglan ta mamukot kay aron makalibre ta permintig sud-an. Kung nihit ang isda, pwede ra sad ta manginhas sa hunasan. Kung hunas, so ingon ana ra gyud ang kinabuhi sa mga pobre mga my loves. Pero bisan pobre, malipayon man sad. Always gyud mi nagpasalamat sa Ginoo mga my loves kay iya ming gitagaan og ingon ani kanindot nga lugar na abunda sa mga isda og mga kinason. Mao ra gyud nay always namo nga gipangayo sa Ginoo mga my loves nga unta tagan pa mi niya daghan pang grasya diri sa kadagatan. Aron always mi makalibre kay maningkamot mi nga makakaon mi perminti naagi sa iyahang mga gipanghatag. Thank you Lord. Aning tanan. Maayo lang ang panglawas sa akong tibok pamilya Lord. Ug naalay daghang sulod ang kadagatan, fights na kaayo, makahappy na kaayo. So sa mga pobre diha sama namo, sama nako, dili ta magpakawala sa paglaom. Kinaay Ginoo perminti. Nagtan-aw nato. Ampo lang ta perminti. Di ba mga my loves? Abi bitaw ninyo mga my loves no. Lisod kay mag voice over. Kay wala gyud masulod sa imong utok. Walay mo gawas sa imong baba kung unsa ang imong iistorya. Maglibog ka. Mabalaw pa kaguna-una og unsa ang imong iistorya. Pero go lang gyapon ta ni mga my loves. Unsaon man gisudlan man nato ning pagka-vlogger. Hindi i-career na lang nato ni. Bahalag bisag unsa na lang atong iyama-iyama diri sa social media. Importante makapost ta og makatigom ta. Naara ba koy nabasahan comment mga my loves nga atik-atik ra kuno kog vlog, atik-atik ra kuno kog post aron daw ko makatigom. Well, insakto gid noon siya. 100% gid noon nga insakto gid kay siya. Nga kaning ako ang pag video, kani akong pag post maningkamot jud ko ani nga makatigom ko kay aron maka-income. Pero dili ni atik-atik nud-anay jud ning ako mga my loves. Sumura na kog buang diri mga my loves bisag unsa na lang akong mauna-unaan. Usahay wala nay sulod akong utok. Halalang ko sige yama-yama bisag unsa na lang akong iistorya. Ay, buhay vlogger lisod. Pero kaya nun kinaatay daghang utang nagpaabot aron makapalit tag bugas. Di ba mga my loves? Ingon ana ra man gid ang kinabuhi. Kung di ka maningkamot, di po ka kakaon, di po ka makapalit sa imong gusto. So need gyud ta mga my loves maningkamot. Kay wa man ta mga pungkol, so kinahanglan gyud ta mo kayo, kinahanglan gyud ta managa aron natay i-post, aron natay isud-an ug aron maka-income pud ta. So sakto gyud kay itong giingon ni Sir. Nga atik-atik lang kog post ug atik-atik lang kog video aron daw ko makatigom. Pero oo, tinuod gyud to mga my loves. Pero kaning akong pag-post sa ako lang giingon, dili jud ni atik-atik, tinuod na jud ni mga my loves. Kung mosulod man galing mo pagka-vlogger mga my loves, dapat ready mo nga mabilar. Dapat ready mo sa inyong mga i-content. Lisod kay magpa-vlogger mga my loves. Lisod kay mangitag content gyud. Lisod kay manginabuhi. Pero ang imong income diri sa Facebook, gamay ra kaayo. Pero at least naa kay paabuton. Bahala ginagmay, basta lahutay. So go ra gyud ta perminted diri mga my loves. So kung ikaw na kay plano mahimong vlogger or magpa-vlogger pareha nako, so i-ready na daan na imong mata mga my loves. Kay sure gyud 100% bilar gyud ka perminted. Kay imong trabaho, video karon, vlog diri, vlog didto, human og vlog, edit na pod, human og edit, post na pod. So ingon ana gid mga my loves, luoy kay imong cellphone. Saon maong gid puy trabaho sa cellphone. So mag-agwanta gid siya. Taw sa tinudanay lang bitaw mga my loves. Pertigyong lisura mahimong content creator. Dili lalim, sige kag kabilar, sige kag ga-edit, pero usahay, sige kang ga-edit pero walay post. Kaya ang imong gi-edit, gaduha pa man ka. Og insakto na ba to o dili, paita lagi. Pero carry ra gihapon, okay ra gihapon. Paningkamutan lang gihapon nga makahumanta sa atong editono aron na atay i-post. Ingon ana ang kinabuhi sa magpa-vlogger mga my loves. Pero mga my loves, sa imong pagbilar-bilar tungod sa imong trabaho, kung makatigom na ka, nigabot sa sweldo, basta dagko lang kag views, makaingon jud kag paldo. Mao nang kamo mga my loves. Kung gusto jud mo mahimong content creator, dapat dili jud mo muundang og post lang ta everyday mga my loves. Ako gani, sige nga post, bahalag tagagmay og views. Importante
Sunday natay gi-upload bahalag tagagmay og income total matigom ra man na moabot ra gyud ang iyahang minimum threshold. Post lang gyud ta kada adlaw mga my loves. Ayaw mog undang maningkamot lang ta kay moabot ra lagi ang time nga modagko nang atong views diri sa Facebook. Moabot ra lagi ang time nga mo viral ta. Anyways mga my loves, tan-awa. Mauna ni akong giingon nga basta mag voice over na gani ko. Mura na kog bubuang. Bisag unsa na atong hunahunaan og istorya. Bisag unsa na lang nga istorya ang atong mahunahunaan. Change topic na hinuunta aning kalakihan. Imbis kinabuhing pobre ang atong gisgutan. Og about sa panagat, nahimo naman hinuon. Viral. Na change topic manoon ang atong topic. Pero tinuod bitaw gyud pud ang akong giistorya mga my loves. Ayaw mog undang. Kung gusto jud mo mahimong content creator, ayaw mog undang og post. Kay basin someday, somehow, di ba naka-English na ko mga my loves, pero moabot ra lagi ang panahon, moabot ra ang time nga naara gyud tay video nga mo viral. Uhon, salig lang gyud ta sa atong abilidad, salig lang gyud ta sa atong kagalingon nga kaya jud nato buhaton. Kaya man gani sa uban, so kaya pud nato. Ako gani mga my loves, wagay ko ga-expect nga maka-income nako diri sa Facebook. Bahala ginagmay, basta naa og lahutay. Pero mga my loves, istoryaan ta mo. Dapat kung gusto mo mahimong content creator, dapat na amoy goal. Parehas nako. Kay balo mo mga my loves, ug unsang akong goal, mao nang nagpursige ko nga mahimong content creator. Kabalumog unsay rason ang kapobrihon mga my loves. Number 1 ang amo ang atop. Yes mga my loves, di jud nako na ikaulaw. Nagpursige kog vlog mga my loves tungod sa amo ang atop nga napuro buslot ug ang mga kahoy perti ng gabuka. Dili may makailis among atop tungod sa kagabok sa mga kahoy. Hadlok na kaay siya tumban or hadlok na kaay siya sakaan. Mao nang need jud na mo ipautro ang among atop. So maunay nakapursige nako mga my loves nga mag-vlog nga maningkamot diri sa Facebook. Kita ra mo pud mga my loves sa among kahimtang kung mag-ulan. Kay ako to siyang gi-video pero wala pa gid siya nako napos hangtod karon. Ako gitong ipakita sa inyo mga my loves kung unsa jud ang sitwasyon namong mag-ulan. As in, luoy jud kayong among kahimtang mga my loves basta mag-ulan. Nakasulay na ba mo mga my loves nga sa inyong pagkahinanok og tulog mukalit ra mog balikwas kay nayab-an na mog tubig kan sa inyong planggana nga gisalon kung mag-ulan. Oo mga my loves, ingon ana jud ang among nasinati sa una. Unang nagpursige jud kog vlog mga my loves tungod lang ana nga rason nga gusto nako repiro ng among atop. Kay baw ba mo mga my loves nga karurag dili paghapon ko makatuo nga naka-repair na gyud ko sa akong ato tungod lang aning akong pag-vlog. Yes mga my loves, proud kay ko sa akong kaugalingon nga gumikan ani akong pag-vlog nakapaayo ra gyud ko sa ako ang ato. Wa gyud ko mag-expect mga my loves nga gikaya jud nako ang tanan nga ang akong pagbilar-bilar ug edit ani akong mga videos sa akong mga vlogs makaingon jud ko worth it kaayo ang akong pagbilar-bilar. Nakaya nako mga my loves ug kabalo ko nga kaya sa ninyo. Kayanon nato mga my loves para sa atong pangandoy. Fighting lang ta sige mga my loves. Anyways mga my loves, perti nagyong taasa sa atong video mga my loves. Wa nagyo ko kabantay nga ingabot naman din 8 minutes ang atong video. Grabe taasag pang marites ning bayhana. Thank you mga my loves sa suporta ug sa pagtan-aw sa akong video. Sunod na pud tapuhon magchika-chika mga my loves kay alas 12 na sa gabi. Matog na camping mo mga my loves. Bye.